Hello, mga kabisdak. Kapuyag lakaw, kabisdak. Adto ta sa atong kuan karon. Sa pinayanan na mo sa una. Layo kayo sigla. Layo kay lakaw. Ganiya pa ko nagsigbaklay. Ako ra usa. Tanawa ako gianan. Ako ra usa na aning aning kuan, aning gubat. Ang nagsuroy-suroy. Layo, layo, medyo layo, layo pag ito nga itong malakaw-lakaw. Ay, malakaw-lakaw. Pahinga mo na. Kabisdak. Ah, dulduol na gamay. Mga sa tagbayabas. Kay gutom na kayo, sige lakaw. Pe. Gahi pag yun. Ah. Hapit na. Ilang oras na lang. Marating na natin ang dating dati namin na tinitirahan. Maglaan ka pa ng isang isang oras. Kan guys, may makita na tayo na. May makita na tayo, ano. Parang mais. Diya. Pero di pa ni mao, guys. Gadit lang. Pahinga muna. Ha? Tara! Na, unsa man da? Unsa man gidala? Dagkot kog kuan. Dagkot kog lumboy. Dara ta agi, nira ko mahapit sa inyo ay nagbalik. Ayo eh. Hindi na pabuta oy. Ta, una to unahan ko. Tara, tara. Una to kay pero Na una ako balik, na balik ang hapit diha. Uy! Ay! Ay! Bilat sa man. Ahak mong ka. Ay, ginoo ko. Uy, tao din tao din. Tara dali. Kanang kamuti dari. Eh. Ah! Ha? Popcorn. Ambot. Ayo. Oy, kare. Ay. Ay, mo na iyo noon. Mo lagi mo. Ba sa iyo. Okay ra sa iyo. Sa ko anay. Ibin. Muna sa akong Kevin. Anak ko kuan. Muna anak prese. Oo. Gwapo man lagi. Oh. Arangan Oh, muna ko kaon. Arangan sa mga kaliwata. Lain masarap to. Ah, busog ko. Wato may pikas. Ha, sa? Ang tumuwag kahil. Muna asawa ni mo daw. Minyo na di ka daw? Ha, nag-una-una man ka. Na, pero daghan. Sanay ba? Di ko daw. Naka Muna ko kaon. kuan dere. Muna ko kaon daw. Silog ba? Sige, pangaon lang. Cute sa bata. Awa imong ginugos nga buotan sa istorya naas nanay bilin. Ang kung mama bilin nagnanay na nung ka. Okay ra no eh, nanay. Oh. Kapag nagnanay wala utang tiguan na nimong kin. Ang hinang matiguan nga tingay pagtan-aw. Tiguang na gid eh. Ang tata, ali ka na. Ato ta balay. Ang lagi mulaad yun ko ba? May hangad-hangad kay ko. Lagi. Kita ba imong John Paul? Ano sa? Sa lungsod ganina. Ano? Hey, Haman ron. ambod, nasa man? Tos lungsod John Paul ay. Nara dito. Paobi kong niuli. Wala eh. Uy, wa mo kuyog si Flor. Ako umagad at bilin. Wala. Ha? Umagad. Lagi. Sa wang kibin. Nanak ko'y apo. Tiguang na gid ka no. Tiguang. Ang sa makabin. Imo sumsuman din diabas. Oh. Maadto mi sa kuan ba dito, mga mi kahil, amo mo Diyos. Unya na. Kisa may kauban nimo. Jimmy. Dito man na sila gahapon god. Naman nagway bunga pa. Libutang ng biyabas budbud ka na. Nagkaon na ba yung budbud ay nanuroy si Monica. Di man na bi, bi baon. Lamak, Ilan ang liluto. budbud lamak. Oh. Ang gida Florencia, di ba mo kuyog? Ah, Aw ikaw ra imong bata wa pud ikuyog nimo. Hindi yung kuyog. Excuse me, nanawag ko ang tawag ako nimo sa imong dala kay akong tuyin mo gatas man. Tama, isda. Akong isda. Sa kuning pag isda man, isda.